adunay paugnat sa kusog nga nakadapit na sa interes sa mga bata ug sa mga ginikanan inay nga magbubol ang ilang panahon sa paggamit sa mga gadgets. Ang report ni Femari Dumabo. Sa miaging Sabado, kapin sa usa ka gatos ka mga bata ang misalmot sa Leg 4 sa push bike race nga gikan sa daglanlaing dapit sa Sugbo. Ang ilang excitement dayag kaayo sa ilang panagway samtang nagpaabot sa gun start sa formal ng pagsugod sa push bike race. Gikinahanglan kinig disiplina o diskarte labi na dihas ilang pagliko-liko sa kurbada, sa ilang pagmaneuver sa bike nga way pedal. Paligunay usab kini sa ilang mga tiil. Usa sa mga kategorya ang ilang kuban sa nag-edad og 3 anyos ngadto na sa 5 anyos ang misalmo sa push bike race. Muunom katuig human gipalaila dinhi sa Subo ang push bike isip sports sa kabataan. Gidisenyo kini alang sa mga batang nag-edad og 2 anyos ngadto sa 9 anyos kay makatabang man kini sa pagpalambo sa ilang physical ug mental nga aspeto sa mga bata. First is discipline, very important because it's hard to train kids if dili kayo, if dili mo listen. So sa at first, stubborn good sila, yes. But then eventually, if they learn to love the sport and the discipline that comes with it, makakuha ra gyud nila, ma-embrace ra nila ang importance. And it's a good stepping stone if ever mo decide sila later on to go on a higher kanakuan sa sport. Kining amahan sa 5 anyos nga midaog sa 2019 category, mihulagway sa kadako sa natabang sa push bike sa iyang anak. Naminusan ang paggamit og gadgets niini. Og nakatunod sab ang 5 anyos nga si Daylan Jake sa disiplina sa sayong panuigon nga naggamit kaayo sa iyang pagtungha. Og labaw nga nakatabang kini sa pisikal nga aspeto kay kaniadto nga gihambid nga sakit nga asma ang karon matud pa na ayo na. Giubom ko na siya, ubohon ba? Mao na gipapila mo mga ingani sports, mga training para mawa siyang kuan. Nga cellphone pon, sige cellphone. Karon winos nga kay na may ingani training every week. Ang mangkod usab ni Dylan Jake nga usa ka 4 anyos nga babae, ang laki po sab sa napaubo sa training sa push bike. Matud sa amahan nga mausab usa sa nangunay sa pagtudlo sa magsuod nga ang maong push bike ang nagsilbi na usab nila nga family bonding. Oba ni Godfrey Lien, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.